Efpata, maabli ka. Mayong adlaw, kini si Father Algie Quintana, Vocation Director sa Oblates of the Virgin Mary. Maigsuon, uban kita karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa atong Ebanghelyo, Marcos 7:31, giayo ni Jesus ang usa ka bungol. Ug si Jesus naning kamot in town, gitapion iyang kamot ug iyahang gikulkog ug iyahang gituthuan. Nag-exert, nag-effort in town atong Ginoo maigsuon. Nganuman, gusto niya nga maayo ang tao ug makadungog sa iyang mga pulong. Kaya mga pulong mao'y atong paglaom. Dili nimo makita ang akong kasing-kasing, niya makita nimo akong dalunggan. Kung ato ning itipon ang akong dalunggan nga tuo og wala, mao kana ang itsura sa kasing-kasing. Ug usa pa, di nimo makita ang akong kasing-kasing kung akong ibutang akong kinumo, mao kana kadako ang akong kasing-kasing. Mao kana maigsuon nga kung maayo akong kasing-kasing, maayo ako nga tawo mo tabang, mo hilom, no? Mo mag-generous kaayo ko, no? Pero kung daotan akong kasing-kasing, mo pug kini nga kamot ang modapat, mo pinikamot nga ang muguba, magpasakit. Karon ang mga adlaw sa kasing-kasing, atong tan-aw ng atong kasing-kasing maigsuon kung abli ba ang akong dalunggan, no? But pasabot kabalo ba kita maminaw sa usag-usa. Og kana diha maigsuon adlaw sa kasing-kasing, hinaot nga dili sarado og dili baliktad. Unsay baliktad sa kasing-kasing? Singka-singka, no? So mao kana maigsuon atong pamalandungan, hagit kanato karon nga ang atong kasing-kasing unta mahisama sa kasing-kasing ni Hesus nga puno sa gugma ug paglaom. Amen.